Nya human, daghan kay mga tawa, igsunod, iposta, libakon, antos. Pare God, o di ba? Ana. Kumusta man mong tanan? Naulian na mos kakapoy? Mura mamog mga patay. Init ra bagay. Karon pa ko nakamisa dinhi sa Basilica of Thanksgiving. Sa una, ang mga imbitasyon dinhi kuan nobinaryo. Karon Thanksgiving. Ganahan sa kong musugod sa akong pamalandong nining pagpasalamat. Lingi ako no imong tupad. Pangutan ay na doon na kay angay pasalamatan. Ing na ko no. Pangutan na ba imong tupad? Ing na kay angay ipasalamat. Kay kita ra ba dinhi siging pangayo, siging pangayo, siging pangayo, di gyud kapasalamat. Kasagaran ba? Ginoo, tagay ko good health. Healthy kayo iyang kilay. Kiskison hinoon. Nya, ilisan anang badlis. Ginoo, tagay ko bana. O nya, inigkabana na awayon. Ginoo, maasawa unta ni nako kay kilig kay kuaning bayhana. Sa diyang naasawa na, gipunan pagyug kabit. Di gyud ka pasalamat ba? Ginoo taga-imig anak niya sa dihang nitubo na sigyag sigyag hapak. Kinsa dinhing mga asawaha nga hangtod karon labi na girong adlaw nagpasalamat nga buhi pang imong bana. Taas ang kamot. Congratulations, pwede na mo mga matay. Ang tao nga mapasalamaton mausad na'y tao nga malipayon. Kanang tao nga di ka maong mo pasalamat, di gid na malipay. Kaya nga naman, magsige ra man nagreklamo. Sige ra ginagreklamo. Mao na nga tagaan ta mo og tips unsaon aron ta magpasalamat. Una, magpasalamat ta basta na ay bag-o. Kinahanglan yun, bag-o. Kay karaan gani, obsolete, way lami. Mabita na mga asawa o moabot na gani mo mga 20 katuig o mga bana sa inyong kaminyoon, wa nay lami. Kinsa may mulami, ang silingan. Kay bag-o man. Sa kami sa bitang mga pari, naasad may mga assignment, no? Ilibot-libot may assignment. Kaya magdugay sa may mong assignment, wa na'y lami. Wa na'y lami. Muna, kinahanglan yung bag-o. Kaya pangutanay mong tupad, ing nasa nobina ni Santo Niño, hangtod gahapon, porting aligriha nato, hangtod karon unsay na bag-o nimo. Kaya pangutanay mong sila, nay na bag-o? Nay na bag-o? Uy, ang utang, nag-abot lang yapon, ang daanog, ang bagong utang, nag-abot lang yapon, iniguli ni mo, imong mga anak, na adik lang yapon, anang computer, anang cellphone, di lang yapon ka maong manglaba, kanang imong asawa, iniguli ni mo, gayaw-yaw lang yapon, unsa may nabago? What else is new? Matod pas istorya. Unsa may atong baguhon, para tinuod yun ang atong kausaban, o ang atong na sinati. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang kadtong karaang pari, giilisa na og bag-ong pari. Kadtong karaang pari, magsigit og rinyo sa iyang halad, kay makasasala ang masato siya, pero kining bag-ong pari, kausaran ni halad, nya good na for the entire duration of life. Hangtod na ginas, wat na pagkatapos, o kinsa maning bagong pari? Si Kristo, si Santo Niño. Muna, kung sundo nato si Santo Niño, pirmi gitang bag-o. Kay kanang magsigig balik-balik og halad, pasabot na obsolete na tong una. Nya, bago na sad, obsolete. Nya kay si Kristo, pirmi mang bag-o. Unang gitawag ni siya og ever ancient, ever new. Bag-o ginakanunay.
Kinsa ninyo dinhi ang muingon na ako ro'y bag-ong kasinatian ni Santo Niño, Father. Taas ang kamot. Awa. Isa-isa lang yapon. Kanamo, maluoy, kaunta, kanimo nangilaba, hipos kamot. Kanamo, man, huot-huot, doot-doot, koot-koot, ana. Way na bag-o. Karon tagaan ta mo og kanini ang usa ka butang nga angay natong bag-ohon. Kung dili man mabag-o kaayo, at least sugod karon bag-ohon na nato. Di ba pagbunyag nato mga igsoon nakadawata sa threefold offices of Jesus. Unsa man? Pagka-propeta, pagkahari, o pagkapari. Prophetic, kingly, and priestly offices. Mao ni ang gigamit ni Kristo kaning tulo aron ta maluwas. Mo-focus tas pagkapari. Kitang tanan pulos man ta pare. Unsa may inyong nasabtan sa pare, unsay trabahos pare. Nga mao say inyong trabahoon unta. Ni dingo diri pagsangyaw dili trabaho nas propeta. Ang pare ba? Ang pare gyud. Sa to? Maulikta, sa? Dako ka rin. Ano sa to? Mag-ampo. Mag-ampo. Kana, check. Punig usa. Ug mauni ang pinaka-importante, natingog na diri, sacrifice, antos. So, double A ra na siya. Iguman ko no diri, ato ko no may mga onron sa AA. Ampo, antos. Kana, maunay baguha maunay itong baguhon. Mukumita nga atong klases pag-ampo, maliwat unta tang Santo Niño, o ang atos ang klases pag-antos, liwat sa unta tang Santo Niño. Kada adlaw mo na itong puyan. Unsa may inampuan ni Santo Niño nga mao si Jesus. Sa atong unang pagbasa, in passing, describe dito sa Garden of Gethsemane. Nituaw siya sa lanog nga tingog o ni hilak siya. Dugo na gayang yang gihilak. Ningon siya, Amahan, nahibaw kong mahimo nimo ang tanan. Kung mahimo, kuhaa kining kupa sa pag-antos gikan kanako. Iya ding gisumpayan, apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo maoy matuman. Kana untay nindot. Mao na ba na inyong inampuan karon? Kana yung kabag Ginoo, Santo Niño, papasara taong kus board exam, apan dili ang ako, kung dili ang imong pagbuot mo'y matuman. Ay, gaba sa board, hagbong dayon. Yung sa may mo isulti, moingon dayon ka, your will be done. Og wa na kay reklamo. Mo to si Jesus pag humanyag ampo, katulogin si kabalik-balik aning klasiyas pag ampo, sus niabot mas Judas, nagdaan naman sa mga sundao. Wan agyud mo tingog si Jesus, gikulata siya, giludan iyang naong, gihubuan, gilatigo, gipurong-purungag tunok, latos-latoson pang-o, gipapasan, gilansang sa krus. Wan agyoy tingog si Jesus. Kaya nga naman, niingon man siya, your will be done. Hindot no? Nga naong ay. Galing niya ako na imuntupad, na ganahan ka nang gi-explain ni Father. Ganahan ka ng klasihas pag-ampo. Oy, ang ato, mamugos, mamugos, Ginoo, intaw, nga nung wa man ko nimo paminawa, Ginoo, nga nung wa man ko nimo paminawa. Ang Ginoo mo rag nabali, mantingali mo ra mag-ikay wa maminaw nako. Di ay nianha nako, Father, mag-take ko sa board exam, magpa-blessing ko, nagdaas iyang mga gamit, kana mga uniform, mga unsa pa nang ilang gamiton pag-take sa board exam, nursing man ting ito iyang board exam. Niya ingon dayon ko kuyog sa dang iyang mama, iyan titong auntie. Ingon ko, sige, blessingan ti ka. Pagdayon na giyang dool nako, posisyon na kay siya nako. Ayaw sa nang imong sinina kanang mga kuan dito lang nas daplin. Ikalay akong blessingan. Amo ba, Father? Nako, kuot na sad siya. Di may listahan sa ako mga classmate, pwede i-appeal nako, ayaw na. Kuan na dito.
Butang nas daplin, ikaw lang. Ang listahan siya, classmate. Mura naglistahan sa mga kalag ba? Mga kalag. Naku, ayaw na. Kaya mura naglistahan sa mga kalag. Ikalay akong blessingan. Nga, posisyon na kay siya. Ingon din ko, andam na bakang mahagbong? So, padir, ayaw, padir. Uy, padir. Naku, adi ba? Mo maginaog mo take ka sa board exam na magipasar na ihagbong, andam na ba kang mahagbong? Isa, Father, no, Father. I claim that Jesus will grant my wish. Naku, di na lang ko mo blessing ni mo. Kaya simbako niyag mahagbong ka, ako yung imong mapasangin lang. Kaluoy na ko, gatinarong ko din niya, wara ba gini stipend, siguro ra ba gini. Unya, iniguman ako pag yung mapasangin lang, mahagbong ka, ni-claim na siya nga si Jesus mo grant yun. Ay, nalagpa-blessing. Susuko agad niya, isulti sa tong iyang mama, suko sad, ana, nga naman ka, Father, mura man ka pessimistic ayo. Nako, I'm not pessimistic, I'm not also optimistic, I am just realistic. Pag human nato, sige dyan ko explain, hilak na siya. Ana, awa dyan ko, nako, sa man, pa-blessing ka, di man dyan ko mo blessing ni mo, basta di ka mo ingon, andam kang mahagbong. Ingon din siya, Father, what's your purpose of telling me that kana nga possibility? Nako aron malipay ka inigtake nimo sa board exam. Ang will sa Ginoo nimo karon is to take the board exam. Ayaw sa paghunahuna, mo pasar ba ka kay iya na nas PRC? Nganong mag-PRC man ka nga, examine pa man ka, di pa man ka examiner. Nasa sige na kong explain hangtod nag-anam nagkausab ang iyang naong og ningon di sa Father, now I understand, please bless me, I am willing to accept what God wills for me. Nako, but take the board exam with all your love and joy and capacity. Say, yes, Father. Lakaw din siya nga to, take na siya, pag text din siya na ako after sa board exam, Father, nindot kaya akong feeling pag-take na ko sa board exam. Wa, give pressure, Father. The most peaceful. O niya, kung kuno kayo, iyang mind, clear kuno kayo. Nakuha na, hagbong na gini siya. Mao siya akong una-una. Naku, very good. Sa Father, pass or fail, di na ko mag-wish. Thank you for giving me such kind of teaching. Grabe, good Father. Lipay na jud kay ko. Ana din siya. After some time, ni-take siya nako dito nas messenger, o niya, nagpada siya picture, na igibutang dito, congratulations, top number 6. Ingon siya, Father, wa pa mahuman ang akong pag-enjoy karon sa akong kalipay, wa ra ko ni pasar, gihatagan pagyugos Ginoo o honor. Nako, ang sunod ana, impierno. Ngano man, gikan anang mga grasya nga gihatag sa Ginoo nato, anha sad mosud ang yawa. Mao na kinahanglan kaayo ang ampo ug antos. Ampo, antos. Ug di na ta mag-ampo ang grasya nga atong nadawat, sama nako, pare ko, nindot kaning pagkapare. Oo, magminyo man takos una. Akong gisalikway kay mas nindot gid ang madre. Kanang di kanang mas nindot gid ang pare. Ana, paghuman gid ato, sus daghanang kasakit akong giagian sa seminaryo pa lang 9 years, nya 31 years old nako. Abot dito, grabe ang kasakit. Pagkapari na sa nako, grabe ang pagyaw-yaw sa mga tao. Pero may gani nakapangandam ko mga igsoon. Kay pagday na kong suod sa seminaryo, ang akong gipamalandungan, ang akong pagkapari, kay active naman ko dias Guadalupe, simbahan, kana mang antos og ampo, mamudyo ni akong masuod sa unahuna sa pagkapari, ningon din ko, asa man ko gustong mag-antos, diris kaminyoon o diris pagkapari. Yan ningon din ko, arikos pagkapari, gustong mag-antos. Di ko dihas minyo. Maunang pag-abot na ko sa pagkapari, na ipag-antos, usahay, daghang tao, pero minus o kulikta, antos. Ana, no? Nya human, daghan kay mga tawa, igsunod, iposta, libakon, antos. Pare, God, o, di ba? Ana. Nya, naatay mga ikalipay unta, maadto sa lain na sa gikuyugan, ampo.
Ginoo mo balik unta ana. Balik antos. Kay di gyud mo antos, disgrasya gid ta. Tan-awa na kamo diha ron. Pila ka buok ninyo ang wa maghimo ni anang premarital sex. Hilom. Dito sa akong parokya, magpabunyag, tag na po, kabuok bata, mailag na ay usa, duha nga kinasal nga mga ginikanan. Siging premarital sex kay dili makaantos. Maglakaw lang, maagilag sagingan, kuto-kuto na yung onas. Ay, antos, oy, unya na lang na, inig humagkasal. Antos. Ang kalibutan, gawa na ron mag-antos, naggubat na tagmaayo. Pero muingon ka nga antoson tika, nyamingon sa siya, antoson sa tika, maging sino ka man, mamahalin kita. Anha na diha ang tinuod nga kahiusa, kalinaw o kabalaan, mo na'y trabahos pare, mo na'y makawagtang og sala, kung antoson tika, imo sa kong antoson. Pero antoson tika, di ko nimo antoson, why problema? I can suffer for you until death. Matod pa ni Kristo. Sige, last na lang ning lingi sa imong tupad. Lingi Ang di mo lingi, maimperno. Ingna, saad nako, sabat nako hay, na saad nako nimo karon. Sugot nako imong patyon. Sige, undan nako.